Yes, Ginoo, anak ko po ito ang pagpunod sa kaluwasan. Pasoda siya ang alis sa himaya. Pasoda siya ang alis sa puma. Yes, Ginoo, anak ko po ito ang pagpunod sa kaluwasan. Pasoda siya ang alis sa himaya. Pasoda siya ang alis sa puma. Yes, Ginoo, anak ko po ito ang pagpunod sa kaluwasan. Pasoda siya ang alis sa himaya. Pasoda siya ang alis sa guma. Yes, Ginoo, anak ko po ito ang pagpunod sa kaluwasan. Pasoda siya ang alis sa himaya. Pasoda siya ang alis sa guma. Lugar kami tandaan ng awit. Sa isip kita masanggurtay, ug manalipay, bisan may kabulan. Walay kasinahan, walay ulan, kay masuman kita nga tanan. Sa kondisi kita magsandulutan, ug manalipay, bisan may kabulay. Walay kasinahay, walay luran, kay managsuman kita nga tanan. Mao kini ang kinabuhi sa atong bisi. Magpaligay masanggurtay, manalipay, mga igsoon kita magtinabangay, kitang tanan manghimumay. Sa atong bisi kita masanggurtay, ug manalipay, bisan may kabulay. Walay kasinahay, walay luray, kay managsulman kita nga tanan. Among langit todo ko'y upaw nga pagbubuhat sa tanang mga utang o magkakantag sa kinabuhi. Nagagaya kung nagapasitungo kami kanino, tungod sa imong dagong umaya. Dili kami tagpo sa pagkatubaw kanino, tungod sa among pagkamasabilo. Nagkasali naman kami sa imong panguluson o kamahigubang. Mapagsanon kami maingon sa among pagkamasalay ko o nangaliw ko nga kami imong pasalubong. Papasalamat ko kami nga bisan dili tagpo sa pangayan, karon na ikaw nga nagatiman nagahatag kami sa among nagabagaw Panginoon. Dili ko damdamin kami, Ginoo, pinaagi sa imong balang espiritu, aron sa kanunan magsubay kami sa dalan sa katarong sumala sa imong panahon. Aron sa kanunay makasunod kami sa imong santos nga kini among gipangayo pinaging Kristo among Ginoo. Tingay sa Ginoo, anak kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Tingay sa Ginoo, anak kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Gikan sa kailanman, nagatuo ako kanino, O Ginoo. Ginoo, patalimubi ang akong tingog. Abdiya ang imong mga dalugan sa akong tingog. Diya sa pagpangunuyo. Diya sa Ginoo, anak kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan.
simbahan sa mga kalapasan, tinuogin sa makalautay, apan dihagan nimo na ang pasaylo, aron ikaw pagkatahuro. Ira sa Ginoo ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Nagsalig ako sa Ginoo. Ang akong kalag nagasalig sa iyang pulo, tabaw sa mga gwardiya at paabot ang Israel sa Ginoo. Ira sa Ginoo ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Kaya diya sa Ginoo na ang kaluoy, ug diya kaniya ang kapulo sa kalawasan, ug iyang nasod ng Israel, sa tanan niya kadautan. Ira sa Ginoo ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Kinudlog gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. May isa ka tawong nasakit nga ginganlang Lazaro nga taga Betania, ang lungsod ni Maria ug sa iyang igsuon nga si Marta. Mao kini sa iyang buhok, si Lazaro iyang igsuon. Usa ang magsuon nga si Maria ug si Marta nagpadala balita kang Hesus nga nasakit si Lazaro ang suod niyang higala. Sa pagkabalita ni Hesus niini, miingon siya, dili siya mamatay niining sakita. Nahitabo kini aron kapasidunggan ang Dios o pinaagi niini kapasidunggan usab ang anak sa Dios. Suod si Hesus ni Marta, ni Maria ug ni Lazaro. Sa pagkabalita niya nga nasakit si Lazaro, nagpabilin siya duha pa ka adlaw ni adtong dapita. Unya miingon siya sa mga tinun-an, mamalik kita sa Judea. Ang mga tinun-an mitubag, magtutudlog, dili padugay nga ang mga Hudiyo natinguha pagbato kanimo. Busa, nganong mubalik ka man dito? Si Hesus miingon, may napulog duha katakna ang usa ka adlaw, dili ba? Busa, kung ang tawo maglakaw sa adlaw nako, dili siya madagma kay hayag man. Apan, kung maglakaw siya sa gabi, madagma siya kay ngit-ngit man. Bisulti kini ni Hesus og midugang pagayon siya pagingon. Ang atong higala nga si Lazaro natulog. Apan, kuadto ako aron pagpukaw kaniya. Ang mga tinun-an mitubag. Kung natulog lamang siya, Ginoo, mamaayo siya. Apan ang buot ipasabot ni Hesus mao nga si Lazaro namatay na. Naguna-una sila nga naghisgot siya o pagkatulog lamang. Busa gisultihan sila ni Hesus sa walay likod-likod. Namatay si Lazaro apan tungod kaninyo. Nalipay ako nga wala ako dito uban kaniya aron mutuo kamo. Adtuon ta siya. Si Tomas mingon sa iyang isig katinun-an, manguyong kitang tanan sa pagtutudlo aron magpakamatay kita uban kaniya. Sa pag-abot ni Hesus, nasayran niya nga si Lazaro upat na kaadlaw dito sa lubnganan. Ang Betania nga
tulo ka kilometro lamang gikan sa Jerusalem, ug daghang mga Hudiyo miduaw kang Marta ug kang Maria aron paghupay sa ilang kapol gumikan sa kamatayon sa ilang igsoon. Sa pagkabalita ni Maria nga tayabot ni Jesus, migula siya aron pagsugat kaniya, apan nagpabilin sa balay ni Maria. Si Marta miingon kang Jesus, kung dili ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay akong igsuon. Noon, nasayon ako nga bisan karon muhatag ang Dios kanimo, bisan unsay imong pangayoon. Si Jesus miingon kaniya, mabanhaw ang imong igsuon. Siya mitubag. Nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. O si Jesus miingon kaniya, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi. Ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? O siya mitubag, oo, Ginoo. Mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga muanhi sa kalibutan. Human kini isulti ni Marta, ibalik siya og tawag sa tago ang iyang igsoon nga si Maria o giingnan. Aniya ang magtutudlo ug nangita siya kanimo. Sa pagkadungog ni Maria niini, mitindog siya og midali paggula aron pagtago kang Jesus. Ang mga Hudiyo nga dito sa balay uban kang Maria aron paghupay sa iyang kagol, misunod kaniya sa pagkakita nila nga mitindog siya o midali paggula. Naguna-una sila nga adto siya sa lubong aron paghilak dito. Sa pag-abot ni Maria sa dapit, dito si Jesus, o pagkakita niya ang Jesus, mihapa si Maria sa iyang tiilan o mingon, Ginoo, kung dili ka pa lamang, dili unta mamatay ang akong igsuon. Nakita ni Jesus nga naghilak siya, ingon man ang mga Hudyo nga mikuyo kaniya, o natandog pag-ayo ang iyang kasing-kasing, o nanghupaw siya. Haling maninyo siya ilubong, nangutana siya kanila. Dali nga rin, o tan-awa Ginoo, mitubag sila. O mihilang si Jesus. Tungod niini, ang mga Hudiyo miingon, tan-awa, pagkadako kayo sa iyang paghigugma kang Lazaro, apan ang uban miingon. Dili ba ipabukaman ipabuka niya ang mga buta? Nganong wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro? Natandog na usab ang kasing-kasing ni Jesus o miadto siya sa lubong. Usa, kini kalamog o ang putahan niini gialihag bato. Kuhaan ninyo ang bato, misugo si Jesus. Si Marta, ang igsuon sa namatay, miingon, Ginoo, baho na siya karon kay upat naman kaadlaw nga gilubong siya. Si Jesus miingon kaniya, wala ko ba ikaw sultihin nga makita mo ang himaya sa Dios kung mutuo ka? Kung ilang ikuha ang bato, unya mihangad si Jesus ug miingon, Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Sayon ako nga kanunay kang aniha dinhi aron sila motuo nga ikaw mao'y nagpadala kanako. Kung human niya isulti kini, misinggit siya kusog. Lazaro, gula na rin. Kung ni gula ang namatay nga binugkusan og mga bindahi ang iyang mga kamot o tiil. O ang iyang kahong pinutos o panakton. Badbarin ninyo o palakta, giingan sila ni Jesus. Daghan sa mga Hudiyo nga minuaw kang Maria.
nakakita sa gibuhat ni Jesus ug mituo sila kaniya ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw Kristo. So, kalihok, inspired ko sa mga bersikulo na atong nalungog mo sa una nga nagkaingon dito nga si Lazaro o kanya gusto ni si Maria. No, pero mo to nga nagtamo ni Lazaro nga namatay sa pero ang sa Ginoo dako siya buhi. So muna na inspire ko sa mga nga wala nila yung posible sa Ginoo. Sa mga tao makaingon ang mga tao na to nga kanang didik na pabago pero kung dulul ta sa Ginoo ano tayo kausapan. And sa last thing, nagkainin ito nga Ginoo nga pagkana si Maria na Ginoo kung hindi ka palang hindi mo tayo nagtapos sa pagsuon. No? So nakita na ito, mura ka inspire ko ba? Ang Ginoo ka na dito, ano natin mga problema, pero kung ka na dito, kaya mura sa turunan dito, mga inong nga, mga magwalang so siguro ka na kita pangan sa Ginoo, sa dihan na nagkalisod ko, pero mga Ginoo ka sa mga pagkana ito. So muna yung mura ka inspire ko niya pang kinahanglan nato nga araw dito ang tao matapangat ka ilang nga ito kinasintasin ang atong pagbulit sa Ginoo mga dili lang kutob lang sa atong isulti ang mga kinahanglan kundi ang pagitan itong kasintasin. So diyan ako sa pagbulit expert nga importante nato nga kanang itong kasintasin so kung sa kinatapusan nga Ginoo ito nga ang mga Hudyo ayaw sila dito sa diyan nga nakita nila nga sila sa rong so say kayo sa puso ng Hudyo nga ayaw ito kung ito ako na nakita sa pilit pa na makita pilit mo ito sa mas nagibuan sa Ginoo sa pagbuhat sa kalibutan ito pa mga na ibuan sa Ginoo kalibutan ibaw siya magkainunta nga marbika ka ito kay wala makita so kung ang kulong sa Ginoo pagtuloy sa pro ang kinahanglan din na ito nga mututan sa Ginoo isa dili na ito nakita kinahanglan mutuloy sa Ginoo kaya tanan nga dili sa kalibutan ibuan din siya sa Ginoo so sa kung na-inspire dito nga nabitaw kinahanglan na ito nga tuwa na ito Ginoo kaya wala ito yung simple sa Ginoo nga dili niya nga kanang pang sa di mo kanang kinahanglan sa Ginoo kay matag na sa Ginoo basta kasi mo pagpulis ito mo ito ang salamat. Praise the Lord. Sa akong kaaginan sa una na may mga problema nakaayon ko sa Ginoo na nanong ako pa man nanong kami pa man sa yung purpose na ito ang Ginoo dili siya ito hatag na yun sa mga kinahanglan dili daan pa kanyang pagsulay para pasulayan pa yung pasensya yung kuwan yung kasing-kasing na wala yung kasing buko ko dyan yung kasing-kasing so ayaw sumalag sa imo kuwan yung kanya sulayan yung kaya yung patience. Praise the Lord. May utos sa tanan mo, ako natando ko sa pulong na ang pagtuo. Sama usab ni Maria na dunay pagtuo ni Jesus no. Ako sa akong pagaling mo usahay namin tay mga pangutana na naana sa imo na experience sa imo no. Sama usab sa kuan na dili tanan mga kuan gusto mo makabot dunay mo usab ka sa kasakit no dahil muto pa ni Jesus sama ni Marta kung unsay muabi sa imo amo makabot usab nimo an kana lang. Praise the Lord. So, mayroon punto din sa tanan. So, kining alam ko ikuan ko sa akong pagkatingon no na tando ko sa ibasa karon na ibanghelyo nga dapat ako ang ipakita akong kamaayo sa laing tao tuod kini nga nagbigil man tao na nagkuan nga dapat atong
siya. Kay sama atong igsoon nila sa ano, siya mo nagkuhan siya, nagikaso niya si Jesus, pero ingat kong nahitabo kay Lazaro. No? Na namatay sila sa gusto dapat atong ikuan bitaw no kanang dili kang bitaw sa kanang di ba uban nakita nato hindi kanang matay ng tao ba yang pag ito mga pasaylo ako sa kung nagbuhat sa imo wala ko na kay dili na nang padung ng ano kanang tao nga payon pasaylo nga patay na no so dapat dili mo na to ang masulod ang Ginoo sa naitabo sa utong kita buti kay kita may kabuhat na Praise the Lord. So, ngayon ang tudo sa kanilang tanan. Natandog ako sa pulong nga amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka nako. Kay bisan ako, bisan na ako ibangayo, bisan wala yatan ang tanan, pero kabalo ko nga ikan natunggan sa Diyos ang akong ikan ipangayo sa kaniya. So, nagpasalamat din kong na yang gumug yang akong mga prayer, mga lipangayo. Isa ko lagi ihatagtanan, pero kabalo ko nga may naay mas nindot nga ihatag para sa ako. Praise the Lord. May mata sa tanan. Natandog din ko din sa Ginoo sa usa ko ng tao maglakaw sa adlaw gato, dili siya madagma kay hayag man. Apan kung maglakaw siya sa gabi, madagma siya kay init man. Isulti kini ni Jesus umidugang pagyud siya Panginoon. Ang atong igalas nga si Lazarus natulog, apan moadto ako aron pagbuko kaniya. So, makuha siya sa kuwang kaugalingon kay ako usahay na nagalakaw sa hayag, nadagmag ko na pinaami sa akong mga negatibong mga decision. No? Pero salamat ko sa Ginoo, ipukaw rin ako ito na pinaagi sa iyang mga pulong o sa iyang mga presensya na dahil lang magipagkita sa kuwa. Huwag karoon namin yung tao mga kinasalan. Hatagan, pinapos nga, pinapusto, dinasog o pinantan, pawas po sa Ginoo, ang ihatag iyo. Ninindo kita. Si Jesus mingon, pangayo ikaw pag-aatagan, pangitaw imong makaplagan, panuntok o pag-aablihan ang puntaan alang kanino. Puno sa pagsalig, damo kita sa atong amahan, alang sa atong mga panginahanglan, o sa matag pangamuyo kita mingon. May maong amahan ng gagawin. May kumamahan ng kami. Alang sa atong Santo Papa Francisco, sa atong Obispo Severo o sa tanang mga obispo o sa mga pari, ilabi namin nga atong mga padre kura na sa kanunay nagdagan o puno sila sa Espiritu Santo diha sa pag-iya kanato sa dalan sa kaluwasan, mag-ampo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan ng kami. Alang sa mga nanginuan sa atong gobyerno, sa atong nasod, sa atong probinsya, sa atong lungsod o sa atong barangay, nga unta ng dagan sa Espiritu Santo, kanunay sila matanaw sa kayuhan sa tanan labi na sa mga kabos natong kaigsuonan. Mag-ampo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan ng kami. Alam na natong mga laiko nga mga disipulong misyonero ni Kristo nga unta ang diwang sunduhanon o pagpuyog o lagaw uban ni Jesus magdilaag diha sa atong kasing-kasing sama sa duha ka pinun-an dito sa dalan sa Emmaus aron malipayon o makugihon kitang
magduaw o mamumusta, makikinabi o maminaw sa atong mga kaigsuonan nga nalayo sa simbahan o sa pagtuo na bugnaw na magtambok kita sa Ginoo. May gugmao nga mahandungga kami. Alang sa mga naulipon sa bisyo o sa mga buhat na dawtan nga unta makita nila ang kadao nga dalan niini dili lamang sa kanilang kaugalingon kundi lakip na usab sa uban aron sila maghinulsol mubiyan niini mudangop sa Dios ug magbago magampo kita sa Ginoo. May gugmao nga mahandungga kami. Alang sa tanan nga kinahanglan sa atong pag-ampo, labi na ang mga masakiton nga ang atong mainitong pag-atiman o pagtagad kanila, magdala ta sa paglaom o kadasig nga nagagikan sa dili papakyas ng gugma o saan ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. May gugmao nga mahandungga kami. Alang sa atong tagsa-tagsa kabanay o panginabuhian nga kanunay unta kitang iusawan sa Dios diha sa iyang gugma o kagaan o maayong abot ang mga buhat sa atong mga kamot, magampo kita sa Ginoo. May gugmao nga mahandungga kami. Alang sa tanang mga matay, ilabi na ang atong mga minahal sa kinabuhi nga mambitan na unta nila ang kalipay tunhay nga dingisaad ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. May gugmao nga mahandungga kami. Sa kahilom, ipadangan nato sa Diyos ang atong personal na pangamuyo. Magampo kita sa Ginoo. May gugmao nga mahandungga kami. Diya sa pag-iusa sa tanan natong mga panamuyo, apil na kadtong wala nato magungan, musampit kita samahan sa mga pulong magitudlo pa nato sa atong manlulus. Amahan namo na sa mga langit, padaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuod, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. O pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa panulay, inunuan luwasa kami sa dautan. Pagimaya ka Maria, puno ka sa grasya, Panginoon na kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa pagpungan sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Diyos, sala karon ug sa oras sa kamatayon. Amen. Pagimaya ka Maria, puno ka sa grasya, Panginoon na kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa pagpungan sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Diyos, igapo mo kami kasasala karon. Amen. Himaya sa mahal sa anak ko sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga tuigang may katapusan. Himaya sa mahal sa anak ko sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga tuigang may katapusan. Kitang tanan, Himaya sa mahal sa anak ko sa sa Espiritu Santo. Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga tuigang may katapusan. Amen. O makagagawang mabalahan na Diyos, malipayon o makasalamatan kami sa pagdahil kanimo na ining kayunan. Na imong ihatag ka namo nga magkatigong diha sa imong ngalan isip gagmayng kasilingban ng simbahan.
uban sa imong balaang pulong nga among nadungog o sa gasa sa Espiritu Santo nga mikunsad kanamo. Magmadasigon ta kami sa pagsangyaw sa Ebanghelyo diha sa among malipayong pagpinambitay o pagalagalay sa usag-usa. Masaligon kami, O Diyos, kay sa kanunay ikaw nagpuban nga kanamo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Magminalay ka sa Ginoo, magminalay ka sa Ginoo, kay nakita ko ang ako'y sa Diyos, magahiusan kita ang Diyos. Magminalay ka sa Ginoo, magminalay ka sa Ginoo, kay nakita ko ang ako'y sa Diyos, magahiusan kita